What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. O batas-watason ko ang iyong kasing-kasing na nagtago nilang tughan mong malibuto. Palami style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Nagmawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Dili na ko gusto magkita. Laki pag imo kanino. Lisod nagpapalik ko ng baha. Maygon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalinlaing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapihan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong palud. Dili gayud makabanlas sa mga lamasan dumanan. Nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Ariman Production Center. What's the style? Lilet, wako'y plano nga budhian ang akong pana. Kung nahitabo man ang tanan, kinisugo sa akong kapalaran. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Kapuya dayo eh. Sige dayo, mag-drive na ko sa taxi. Sige, basta mo na to ha. Kung dili ka makakita ron o dako sa imong pag-drive, huwam lang tata sa imong amo kay tingputol na baya sa kuryente o tubig. Mga sunod adlaw na gid ang tingputol baya. Day. Oh, nga ano man ka? Uy. Barag eh. Na, barag ka man gudi ha. Muram ka hubog. Luya ko sa turjak dayo eh. Ganyan kadlaw, napirahan tagal katulo. Niya karong buntag sa iyo. Duha. Mao na Kapoy gid eh. Palatrujak sa kay ka oy. Isa kita tong dako ng imo pero kuan kay ka, palatrujak kay ka. Sige doon ako eh. Sige. Marino Oy, ko. amping sa pag-drive ha. Sige dai, tulog ka dai. Masayo po eh. Maadto ko silang nanay. Basi nakaluto na ron siya sa yukutan. Higop init ka sa baw. Dadaan po ako si Inday nga tuan na to pas kwarto. Maadto ko silang nanay iska. Ay, salamat kay nakahigop kitin taong kugutan. Sa'yo di ka nagutan, ay? Mao magyud na akong isod-an kada buntag. Magdasad unya ko sa kapanaksanay ha, parang Inday. Hala, sige. Tanas kusina na. Magdungan na lang tagkaon. Tuwa naman ditong duha nimo kapag umangkon. Nangaon na. Naman kitag pangaon. Unya unsa man. May pakisultihan ka man nako. Kuan lagi na kanang bahin ni sa mong problema ron ni Rene. Kanang kuan kanang putlanan mi sa tubig o kuryente. Uy, pastilan. Parihas man tanak. Putlanan sa kukurinte. Uy, pero moabot naman ang 3 ka buwan nga senior ugma.
makabayad ko. Pero mausat lagi, maglisod ko og pahuwam ni mo nak. Kay doon na masab ko'y daghang bayranan. Ay, nakauna-una lagi ko na nga mudo ako sa tong probinsya. Basin makahuwam ko ni Noy Pidot o ni Manangitang. Oh, may kay naghisgot ka ana. Hiniguman akong dawat sa kong senyor. O niya makabayad na ko sa tubig o kuryente. Muadto ko nilang manang ug manoy nimo. O maabot man ang fiesta sa tong probinsya day. Istansa ko dito mga 2 ka semana tingay kapin. Aw, unya nak. Balik lang niya din nigliwa sa fiesta. Ako lay una muadto nila nay ha. Ug sa buntag muadto ko, basig makahuwam ko. Muadto ko sa kung 2 ka maguwang. Ato na kaday. O ato na. O makahuwam si mong amo. Nya gamay ra sa dang imong ginansya sa pag-drive og taxi. Muadto lang ko sa kung 2 ka maguwang ay nilang manang og ni Manoy. Nya, kung sa kong balik day. Padinguhaon ako nga makahuwam ko. Unya kung makahuwam na ko, akong ipadani mo. Ihog na ko spawn shop ha. Pabili lang sa ko dito hangtod sa fiesta. Agoy. 2 ka semana kapin sa day ko ini nga di makajir-jir day. Ay, agwan talan sa ko'y naunsa man ka. Tagsabinot kong malayo ni mo. Daw kasi mana na ko kapin dito. Datuna ko sa nanay ha. Nga si Inday sad. Sige. Pero, Unsa naman sad. Tutok naman sa ganak ko. basin na balik ng una na mong uyab ha, nga milagras gawas. Unya, magkita mo, na makabalik mo. Patay ko ini. Oh, unsa? Maginay, ako nabalakan day. Nga basin, nabalik na siya sa inyong probinsya o magkita mo. Ako'y babae nga tarong rin eh. Tinuod siya ang una na kong iyab. Pero wa siya makahilabot sa akong pagkababay. Sumakot, man sa itong kasal. Unsa man? Sali na ba dahil ko nga imo kong nahilabtan, ha? Gusto na nabiliban ako ni mo. Kay, putli ka yun nga akong naangkon. Kada nagpasabot katarong kong matang sa babae. Bisag uyab mi, pero wa ko itugyan niya akong kaputli. Kaya mo'y gusto na ako nga ang lalaki nga mo'y makahilabot na ako, mo'y magdana ko sa altars kami yun. Mo'y akong tugyanan sa akong pag-virgin. Masasalig na ako, please. Ikaw lang. O wala na ilaim na makatilaw sa akong lawas. Ikaw lang, Rina. Sila na iska na sa damo sa kayo pa. Paingon sa mong probinsya. Naguna lang ko niya kay busy man siya. Sabi niya sa diyang nag-iskod siya sa una na ko siya. Nainundon na ako. Kumusta na ka siya na? Minyo na baka siya. May asawa na baka karumi kayo na sa dante. Nanay iskaday ay ug mapas nanay oy manang kanang niuna gid ko dinhi unya ni agit ko kay kanang mamaray unta ko ninyo ni Manay Pidot putlanan mi sa kuryente og tubig nya hinay manggod ang driver ni Rene sa taxi manang ay nakasabot na ko mangayo ka para bayad sa kuryente tubig dili sa tungayoon manang oy manghuwam ko okay pahuwamon ta ka. Pero kung gusto gid ka nga makakupot og dako nga kantidad, ang imong uyab ka ni adto dahil nga si Dante. Nabalik na gikan sa kawas. O kwarta.
Ganahan kay Day. O si tag-iyaan ang gasoline station sa eskina. Ulitaw para bagyot hangtod ron. Ha? Nabalik na si Dante? Oo. Kwartahan og ulitaw pa siya. Tinuod ba yun? Ay, lagi yan. Uli na. Kuyong galitan sila Sir Dodong o si Double B. Akong idol nga si Idol B ba, Sila tayo kuyuga? Sila kuyuga. Mamista mo ko sila karong gabi Gandante, humatod pa niya. Ikaw, kuno nga yung gigugma hangtod karon. Mamista or mamisita? Mamisita. Unya pa tong fiesta. Oo, Mamisita mamisita. sila. Day. Pero uy, ina intawon nga na anak ko'y bana og anak. Ay, Sinakuangay niya ba yun? Uy, Ay, si Baon siya naman akibanag anak, oy. Pero, mamisita, gid siya ni mo karong gabi sa saon ka. di na lagi pwede. Uy, kay minyo na ko. Pero, gusto sa kong makigsulti bitaw niya. Ing na lang, okay kung musugot ko nga mamisita siya. Patua lang. Dante, Mao ka na. Dinamita ko nga nguyab ako ni Muday. Usap. Kay pamantang buwan. Uyab ka ta. Hangtod ka. pero Dante, may bala na ko. May anak niya. Basta kay uyab ka ta. Hangtod ka ron. Ugma ha? Manuroy ka sa function. Uwabitaw yung mana. Manuroy ka ugma ha? Okay? Ipadayon ta nga itong relasyon. Tingin sa itong probinsya. Okay? Ano niya sa inyong bahay? Kanya, kita na lagi doon. Muna yung usan akong bahay. Di pabangan din sa atong probinsya. Open na pag-ini. Dante, Ay mo sila na Dante, ayaw. May bala ko, Dante. uyab na taong tudrong. Dali. Ang tudrong dali. Dali na si Katra. Dali. May doon na ta. Love na kayo ka. Kuno pa pagbulan ka sa kawan. Ikaw ang tawag magdadayo. Hindi ba sulang kung mapapanang hindi mo rin pero mamawi ka. Cute ba ini rin? Okay mo. Ulang na na, uy, naligawa sa ng bata. Paano na cute para na ako? Cute. Ang para na ako dali. Love ko ni. Suso na Ako sa ibubukan ng akong brief niya. Ako di paklaro din. Kabayo. Kasi kabayo. Kabayo man ang imo. Katako ko na na. Ito. Ha? Kabayo yun ito. Ito rin may ikuan nito. Ito is kabayo. Hindi ko anak katako. Matatilaw hindi. Sa virgin ko ka. Pero matatilaw. Nagyo na iya. Ito yung kabayo. Dila sa ninyo mo. Ito ka pa. Ano mo? Naya, katako anak. Itiyon ko na. Anak ko. Kalami. Ito is kabayo. Para magbata ang miyagi sa akong Dante. Ito yung pantalon. Kalami. Biyahe mo ba na? Biyahe. Kita yung maglipin. Biyahe sila lang. May nahitabo gid namo sa kanina kong hinigugma.
na mo, o na ko ganahin nga mobalik sa kumpana. Ug may plano na ko nga buwagan siya o mag-live-in po sa kanina kong uyab. Gusto kong biyaan ng kumpana. Mga kasama ang kaagi ni Lilith. Dinhining tulumanon. What's the style? Gustong biyaan ang bana is style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos. Dalit sa RMN Drama.